So good morning. Atong topic karon is internal combustion engine. So unsa man gyud ni ang internal combustion engine? So mao ni siya ang mga engine nga nagamit og expanding hot gases para mo move or maglihok ang usa ka butang. For example kanang mga sakyanan, di ba? So, example ani is the gasoline engine. So, ang gasoline engine mao na siya ang familiar example sa heat engine. But ang ginagamit sa gasoline engine is fuel or gasoline or kanang diesel, may nana, basta fuel. And then kasi kakahitabo sulod sa engine. So, the burning of fuel in a confined space called combustion. So, ang pag-burn sa fuel kay kakahitabo sa isa ka confined space nga ginatawag pod nga combustion chamber. So, sulod sa combustion chamber na ay mahitabo nga exothermic reaction of a fuel with an oxidizer, which is after that reaction, maka-create siya og kanang gases nga high temperature og high pressure, which is ang katupod nga gas is reliable po siya or pwede po siya mag-expand. So, but here we are going to mag-focus ta sa Otto cycle because under na siya sa internal combustion engine. So, sa Otto cycle, unsa man ning Otto cycle? Ang Otto cycle kay mauna siya ang kanang idealized model nga ginagamit sa thermodynamics para mas ma-explain kung unsa ang gasoline engine. So, naata karon diri PV diagram sa Otto cycle, which is naay 4 ka points, naay A, B, C, and D. Sa point A, mao na siya ang gasoline air mixture has entered the cylinder. So, since mo pa may pagsulod, so constant volume o constant pressure pa siya. Then, after that, the mixture is compressed adiabatically and is then ignited. So, sa point B, diha mahitabo ang compression. When we say adiabatically, it means nga kanang ang temperature ana sa gasoline, gi-compress siya without changing the temperature. And then next is sa BC. Sa BC, since na-ignite naman along sa B, so na-ignite naman siya, so nasunog ang atoang fuel. So if nasunog ang atoang fuel, naa na siya heat added sa atoang system. And then sa line D, diha mahitabo ang power stroke or adiabatic expansion. So mo na siyang ending. So sa line DA, human naman ang process. Sa line DA, makig-thermal equilibrium na po ang atoang engine sa iyahang palibot, mauna ang heat mag-leave sa atoang systems since mas init ang atoang engine kaysa sa atoang palibot. So pwede na to mo-solve ang thermal efficiency sa atoang engine. So let's analyze the diagram. So, naatay P, naatay volume dire. So, PV diagram gyapon nila. Since in line BC and DA, ang process nila is constant volume. So, we can transform QH is equals to NCV times TC minus TB. Nganong TC minus TB man na siya? Alangan kay sa point B ug C diha nahitabo ang heat added. And then since constant volume na siya, ang atoang QH is magdepend lang siya sa atoang temperature. And then next is QC. Ang QC kay NCV TA minus TD. TA minus TD. Ngano TA minus TD? Because diri sa TD minus TA diha nahitabo ang pag-leave sa heat sa atoang system. So since we know nga ang efficiency is equals to work over QH and work is equals to QH plus QC, then we can substitute QH plus QC sa work. Then ang atong efficiency is QH plus QC over QH. And then substitute ang value sa atoang QH sa atoang formula for efficiency. We have NCV TC minus TB plus NCV TA minus TD over QH NCV TC minus TB. Since na sila common factor which is NCV, mag-cancel out na sila. So, ang mabili na lang, E is equals to TC minus TB plus TA minus TD over TC minus TD. So, pwede na siya nato ma-simplify. In what way? By using the temperature-volume relationship of adiabatic process of an ideal gas. So, mo ni ilahang mga values
kapag gamiton to natong adiabatic temperature volume. So mo na siya. Here, nganong kung i-substitute din nato ang ilang mga value dito sa ato ang original equation, kani i-substitute na nato ilang mga value. After that, mawala na dayon ang volume raised to the power of sigma minus 1. Kaya nga naman, mao man ilang common factor, mauna lang ni ang nabilin. After that, since mauna lang na ang nabilin, naa sila common factor nga TD minus TA. Makancel na po na sila. Ay, no, dili sila makancel. TD minus TA, pag isolve na nimo siya, ang mahitabo, inani na. E is equals to 1 minus 1 over R sigma minus 1. So, mauna na siya ang thermal efficiency sa atuang Otto cycle. Then, based sa atuang equation, if ang R mag-increase, of course, ang atua pong thermal efficiency is also mag-increase. Then, always remember, if ang R is mag-continually increase, ang effect ana sa atuang system is ang temperature of the engine will get high. Mag-high siya, mutako siya. If magtaas ang atuang temperature, ang mixture nato sa sulod will explode. Okay? Will explode during the compression. If instead nga mag-burn siya, mag-explode siya. So, mao nang naay mahitabo nga pre-ignition or detonation. Mao na siya ang reason nganong gakaguba ang mga engine. So, that would be all. Thank you.